Sa kay tag-iya din yung taas ha? Itas tag-iya din yung taa. Naghanda pa kayo. Batong ng bitay po ka o. Oo nga, tako. Di ko na kung nasakpan. Ay, kay... Kita, tag-iya nga na mo aring tag-iya din eh. Umuari sa ka ito nga. Hapon naman. Ah, dito mari. Oo nga, pwede ko krao. Batong, gamay ragot. At kung sakpan lagi eh. A few moments later. Ay. Buah. Layuan yung yuta sa akong mga ginikanan oy, pero okay ra gyapon kay ilam ning gibili nako. Ilam man jud ning gihatag nako. Usa sila nangamatay. Wala ba ko kadagkot ra bada? Kita. Sige lang. Kaya na siguro akong mga ginikanan nga. Naani kay walang mani ko ngipon. Ako to adtoon akong ipatamnam to na kung kamote og mga batong. Akong suroy-suroyon panagsakay. Basig pangawat to na. Ahak na lang yun. Adtoon ako. Buka pa may ikras ng diari eh. Batungan. Ang akong ukra. Biling ko rin payong kay hindi ko masakpan og naay tawo mo agi. Pagbuko naman ako ng kuwag ukra. Nga ukra di ati. Way tahan. Ukra. Naapon nagkukudiri sa akong kaokrahan nga akong ipatanom. Pero buyag daghan-daghan yung bunga. Uy, ay. Ayaw apod. Uy! May babae lagi na. Ay, lagi. Pagkaputi ah. Nasyod pa. Mawagtang sa atong rayumba ani da. Patay. Mapatanon yung hat aning bayhana. Kalami ah. Meron na ba yung duka din? Wala ba yung laing tao? Ni, syuti anak ko rin. Sa mo dyan nagkawa akong ngipon na ni. Ako ning doulon be. Ako ning doulon. Grasya na ni. Uy, day. Kaya may nagsugo na mo diha nga. Mangipon akong kauklahan. Mga dining ukra noy. Wala ka kanibaw nga ako may tsakiya dire. Kining napukay dire ang yuta dire. Gibilan sa mong ginikana. Wala ka kailan ako. Ikaw di tag iya diri sir. Ako si Don Pakundo. Pasensya gid kayo sir. Gamay ra man akong tawag ukra sir. Kay utang ko sir bawa man ko kibaw nga naa pa dinhi tag iya kay karon pa man ko kita nimugod. Kasi harapan ni mo, day. Ako, day. Sugod ako. Di kang bayad ang ukang ipangkuhan mo. Basta maka-espering hoy lang ko ni mo, daong na. Sugakod ka ka sir. Kaya sugakan, mga naikugsaka sa bukid sa konturato nga perte patong layo ah. Mula pagpito kasapa. Kana pang imuha nga. Imong bukid ka. Dool ra ang bukid ni mo. Mabaw pa kayo. Kasi mo. Kuan di ka sir. Kuhan ko na kay. Ano nang tistingan kay. Sige, ikot na lang ko sir. Uy, kaya makabayad ko ng kuan ko ukra na. Tanas Eh, di ka masugod ay papresyo puti ka. Mga ganun, hato ka sa tuso sir. Para sir. Tuso na ka. Tanit day. Sir, wala di ko isa. Sir ha? Kay, imo ba ka gustuhan sir? O maunsa ka sir ba? Bangang ka na ko nga. Kuhan ka ni. Kuhan ka ni. A few moments later. Day. Kumpati. Kumpati day, kumpati. Isa na mo sir ha? O maunsa ka sir ha? Kay, imo sini ka gustuhan sir. Ow. 1 hour later. Na. Tayo na. Ahakit ali ako to eh. Ako yung pasangilan anang sir din ha nga. Gihubak man hinuon na siya diya. Uy, siya man namugos sa giahak. Pagan ingon pag kasugakod. Di ba ni kasugakod?
Ala, kaya, uy. Gibiyahan ko sa babay. Wait. Ikaw na lang dahil. Ang nahuna na lang dahil. Gadako na ko. Ang akong law. Wala dyan kakaya. Wait. Naglisod ko ako sa kiraon. Hindagang babay. Ewan na dyan. Hinglongoy junior. Di na mada.